Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong pasalamat sa tanan ninyong mga prayers, sa tanan ninyo nga mga sakripisyo alang sa kalampusan sa pag nagtapok sa 132nd Plenary Assembly sa CBCP dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab sa malampuson nga kapistahan sa ato nga Birhen sa Kuta, ingon man usab sa kalampusan usab sa retreat sa atong mga kaparian. Niadto dieng adlaw nga Biyernes didto kami sa Lupisaina agi og misa pasalamat sa ika-97 nga pagkahimugso sa Lupisaina nga lungsod o sa kalungsod. Muna nga salamat kaayo kayang Dios nagapanalangin sa mga katawhan sa Lupisaina. Sa maong mensahe sa akong humili, akong gipasalamatan ang mga nagsakripisyo nga mga lideres ug ako pong gipahinumduman ang katawhan nga mutambayayong ug dili lang kay magsigig tan-aw sa mga sayop sa atong mga lideres. Motong ningon ako, count your blessings and never make failures as the emphasis of your being a citizen of Lupisaina. Kay kung nato kung pirming tan-awon ang mga failures, di ka na maayo. Kinanglan ng mga failures, dili nato usa ka pagtan-aw sa kadautan, kundi mga challenges nga maoy mudala nato aron mas mulambo pagayod ang ato nga kinabuhi. Muna nga kadto sa katawhan labi na gayod ni Mayor Andrea Pink Gutierrez Cagas. Salamat sa imong pagkainahan sa lungsod, padayon o ako moingon pray more unya paningkamot nga magtinarong gayod sa pagpang-alagad. Usa sa mga project aron gayod moabot ang daghan pang mga investors mao nga iyang buhaton ang iyang gamaon ang patubig aron moabot yun kini sa tanan nga mga barangay o ginaot nga kini magmatinumanon, magampo lang gayod. Usbon ko, salamat atong tanan. O niadtong Sabado, August 1, mao ang birthday ni Ma'am Pating Leong. Busa ngadto ni Ma'am Pating Leong, belated happy birthday. Salamat kayo sa imong pagkamatinabangon diri kanako ingon usab sa Archdiocese sa Osamis. Mitambong gyud ako sa iyang misa pasalamat. Miadto ako sa San Lorenzo Ruiz Parish sa pagabuntag o apil pud ako sa kining salusalo agig pasalamat sa Dios sa iyang ika-80 ka tuig sa iyang edad ni Ma'am Pating Leong. Usa kadto ni Ma'am Pating Leong, belated happy birthday. Karong adlaw, Agosto 3, Lunes, ang atong ebanghelyo karon atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan ug gipaunan niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitungas siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug sa pagkagabi na si Hesus nag-inusara didto. Niadtong tungura ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok sila pag-ayo. Anaay multo, mingon sila, og nanyagit sila sa kalisang. Si Hesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali nga ri, mitubag si Hesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan, ug milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagkamatikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlot. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya.
Diya gidawat siya ni Hesus o gibira og mingon si Hesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan og nilurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan misimba kang Hesus og miingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mitabok sila sa lanaw og midunggo sa Genesaret og si Hesus nailhan sa mga tao. Busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Hesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisa na lang sa sidsid sa iyang biste ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, una sa tanan, ang atong ebanghelyo karon gapunting gayod sa pagtuo. Kung doon natin pagtuo, kita mo kapyot o mo gunit gayod kang Hesus. Si Hesus usab, ang atong Ginoo, aduna po'y lawom nga pagsalig sa amahan. Muna nga sa ebanghelyo, gasugod nga si Hesus miadto sa usa ka lugar o siya nagampo. Atong makita dinhi nga si Hesus aduna gayoy lawom nga pagsalig sa amahan. Mitungas siya sa bungtod nga nag-inusara aron pagampo. Sa ako nang gikaingon, importante kayo ang paglaom, ang pagtuo, ang sentro sa ato nga ebanghelyo karon mao gayud ang pagtuo. Kung doon natin pagtuo, kita muhawid, mukupot, o dili yun nato ikaulaw nga kita mukapyot sa atong Ginoo. Kung na kay pagtuo, kung ikaw nakasala, balik yun ka sa Ginoo. Kung ikaw adunay pagtuo, nga nahagbong ka tungod sa imong pagkamalapason, balik sa Ginoo. Pangumpisan, bahalag magbalik-balik ka ngadto sa ipari. Ipakita nga ikaw adunay pagtuo. Ako kining nasinati ang pagkamalapason. Busa ako, muhangyo usab kaninyo nga ato gayong puy-an ang pagkamatinud-anon nga bisan sa atong pagkamalapason kita mukapyot o muadtog mubalik ngadto sa atong Ginoo. Ang ebanghelyo sa ako nang gikaingon nga nagpunting kini sa pagtuo o dinhi dihang si Jesus nagampo sa usa ka bungtod unya iyang gipasakay ang iya nga mga tinun-an sa usa ka sakayan o didto sa sakayan ang maong sakayan gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Una sa tanan, istorya kini sa una nga kasaysayan sa kinabuhi sa mga tinun-an, sa mga kinabuhi sa mga mituo kang Hesus, sa kinabuhi sa mga tinun-an nga adunay simbolo ang maong sakayan. Ang sakayan gasimbolo sa simbahan ug sanglit kay ang simbahan kay ang sakayan simbolo man sa sakayan dinhi gipakita ni Hesus nga moabot gayud ang mga pagsulay. Pero importante mao nga kita musalig gayud sa Ginoo, musalig gayud kang Hesus ug dili gyud nato wad-on ang atong pagsalig. Ug dinhi atong makita nga sa diha nga si Hesus miadto kanila mga alas 3 sa kadlawon, miadto si Hesus kanila nga naglakaw sa tubig. Wa gyud ay tulog-tulog ang atong Ginoo, no? Kay nagampo siya nya human siyang pag-ampo, doon na siya ay concern sa iyang mga apostoles. Doon na siya ay concern sa simbahan. Doon na siya ay gugma sa iyang gitukod nga simbahan. Nagikuso-kuso sa mga pagdaot, nagikuso-kuso sa mga kritisismo, nagikuso-kuso sa mga walay hinungdan nga mga bingkil-bingkil. Mao nga atong Ginoo
miadto padulong sa sakayan nga mao ang simbahan. Unya, naglakaw siya. Kung doon natin pagtuo, kanang kuan gyud ay no, mahimo gyud ay ang tanan. Pero dinhi gipakita pod kaya nga tong Ginoo galakaw man sa dagat, gipakita dinhi nga He is the Lord of nature and He can suspend nature concerning what they can do to people. Kay nakalakaw gud siya sa dagat. Nya igipasabot nga ang atong Ginoo Dios gyud nga gamhanan, nga iyang gipakita nga siya gamhanan labaw sa tanan, kay gani iya man nga mamanduan unsa iyang buhaton sa ato nga environment, sa ato nga kadagatan. Naglakaw si Jesus, o sa diha nga nakakita ang mga tinun-an, nang hadlok sila, nanyagit og miingon, adunay multo. Balik ta nga ang sakayan timaan sa simbolo sa simbahan. Ang sakayan simbolo sa simbahan. Unya akong gisulti nga importante kaayo nga ang anaa sa simbahan aduna gayoy pagtuo. Pero ang simbahan gikuso-kuso apan ang atong mga leaders pinaagi ni Pedro, siya, sa diya nga siya nakakita sa tong Ginoo, misyagit siya miingon, Ginoo, kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Ipasabot, nga adunay pagtuo ang atong mga leaders, busa gihangyo sa atong mga leaders, labi na yun, si Pedro, nga muadto sa tong Ginoo, kini pagtulunan, kini natong tanan, nga sa atong mga kalisod, sa mga pagsulay, nga naangkon sa ato nga simbahan, sa pagtuong Katoliko Romano, kinahanglan nga mupadayon kita, dili kita mo surrender, apan ato gayon, nga ihalad ngadto sa atong Ginoo, ang atong pagsalig ngadto kaniya. Si Pedro mingon, Ginoo, palakta ako nga na kanimo. O mingon ang atong Ginoo, dali nga rin. Si Pedro mikawas sa sakayan, o milakaw sa tubig. Nindot kayo, no? Sa sinugdanan, tungod kay si Pedro puno sa pagtuo, nakalakaw siya. Pero sa diha nga siya nakamatikod sa hangin, o nahadlok siya, naunlod si Pedro. Dinhi gipakita nga kung ang atong mga leaders mawad-an gali sa pagtuo, muunlod yun ta. Mo nang akong hangyoon ang ato nga mga kaparian, bisan ako mismo, nga atog yung huptan ang lawom nga pagtuo. Tinuod, tawhanon lang kita, o sa mga kritisismo, sa mga pagdaot, sa mga pagsulay, usahay mutidlom kita sa dagat, ug mawad-an kita sa paglaom. Pero importante, nga mubalik kita pagsyagit ug paingon, Ginoo, luwasa ako. Diha, gidawat siya ni Jesus o gibira o mingon si Jesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo. Ginoo, ako makasasala. Ginoo, ako dili kumplito ang akong pagtuo. Pero sa gamay nako nga pagtuo, sama sa bata nga mihalad sa 5 ka bukpan ug 2 ka isda, ako usab gahalad sa gamay nakong pagtuo. O ako milaom nga imong punan, imo nga hatagan sa lawom pa nga panalangin, aron mulawom pa og mutid og mo dako ang akong pagtuo. Mao kini ang pagtulunan nga buot isilsil sa simbahan nga na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Na kita sa atong pagkamasalaypon, musyagit kitag moingon, Ginoo, naunlod ako, luwasa ako. Kini gapakita sa ato usab nga pagtuo, bisan huyang pero anaa gihapon ang pagsalig nga na sa Ginoo. Ug busa dili kita mo surrender, dili kita mawad-an
sa ato nga kusog, padayon kita nga muhangyo sa Dios nga kita tabangan sa atong mga kalisod, sa atong mga kaguol, sa ato nga mga pag-antos. Pare, madre, mga obispo, ako, bisan sa akong pagkamasalaypon, sa akong pagkamakasasala, gahangyo gyapon kaninyo nga mogunit ug mokapyot kang Hesus kay kini pagpakita nga kita misalig kaniya ug aduna gyapon kitay pagtuo. Ang ebanghelyo karon nindot yun kaayo. Ang pagtuo mulawom kung kita magampo. Si Hesus, ang ebanghelyo gasugod nga si Hesus miadto sa bungtod ug siya gaampo. O kini gapakita nga ang simbahan nga gikuso-kuso nga mao ang larawan sa sakayan, kinahanglan nga magpadayon sa pag-ampo. O sa ako nang gikaingon, nindot kaayo nga sa dihang nakita nila nga si Jesus di ay kadto, ang mga tao midala sa mga masakiton ug ilang gidala ngadto kang Hesus ug mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton bisa na lang sa sidsid sa iyang biste ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Pagtuo gihapon kada bitawng muanata sa Kuta Shrine, ako muana man gayon. Unya dili gyud kumpleto ang akong pagduaw kung dili ako makahikap sa larawan sa mahal nga Birhen sa kuta. Ug dinha murag mahatagan ako og mahatagan ako kusog ug murag bag-o ang akong kinabuhi. Mao nga ako naghangyo usab kaninyo nga muadto kita sa Birhen sa kuta. Atong isulti kaniya ang atong mga kalisod, kaguol, ang mga problema sa kinabuhi. Sama nga sa ebanghelyo niingon nga ang mga masakiton naghangyo nga pahikapon sila sa sidsid sa iyang biste ug ang tanan nga nakahikap nangaayo. Kita tingali usahay tawgon ta sa lain nga mga tinuhuan nga mga kining ang ilang sulti nato nga mga tuo-tuo. Pero naman sa ebanghelyo mihikap sila nya nangaayo sila. Kita usab ang atong pagtuo anaa kang Hesus nga sa atong paghikap sa iyang inahan, ang atong inahan, iyang inahan, ang atong intensyon dadon ngadto sa iyang anak, kay si Hesus mao lamang ang manluluwas nga muhatag sa iyang panalangin ngari kanato. Ang mahal nga Birhen Maria instrumento aron ang ato nga mga intensyon dadon ngadto sa iyang anak. Ang mahal nga Birhen Maria dili makapuli sa iyang anak nga manluluwas. Ang mahal nga Birhen Maria dili ang manluluwas. Ang mahal nga Birhen Maria mao'y instrumento aron ang atong mga intensyon dadon ngadto sa iya sa tiilan siyang anak ug sanglit siya inahan dunggon gayud ang iyang mga pangamuyo. Usbon ko ang ato nga ebanghelyo gahisgot bahin sa pagtuo. Ang sakayan simbolo sa simbahan ug pinaagi sa mga pagsulay, kinahanglan nga kita mudangop ngadto kang Hesus ug kita moingon, Ginoo, luwasa kami. Pero ang ato usab nga pagtuo mulawom lamang kung kita adunay pag-ampo ug kini gipakita sa atong Ginoo nga siya sa wala pa muadto sa sakayan. Ang atong Ginoo wala gyud di ay mubiya kanato. Gasigi gyud siya tan-aw sa simbahan nga iyang tinukod. O sa panahon nga kini murag gikuso-kuso sa pag-ayo, ang atong Ginoo mingon gyud, Pedro, ania ako. O kita moingon, Ginoo, luwasa kami.
Aduna kita'y pagtuo, mulawom ang maong pagtuo kung kita nagampo. O kita pupadayon sa tong pagtuo. O akong awhagon, ikaw nga namati kanako, nga atong ipadayon ang atong pagtuo, ug mugunit ug mukapyot kita kang Hesus. Ug kung ikaw gusto pagayon nga muhikap sa sidsid sa sinina sa tong Ginoo, adto lang ang iyang inahan si Mama Mary, kay siya ang arka nga nagdala kang Hesus diha sa iyang sabakan sulod sa siyam kabulan. Ug ako sayon nga sa tong paghikap sa sidsid sa larawan sa Mahal nga Birhen Maria, kita iyang panalanginan, kaya ang atong intensyon dadon man ngadto sa iyang anak. Igsuon, ang mayong balita nga mong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga, igsuon, ugma na usab. Ako nga congratulations ngadto sa lungsod sa Lupisayna, pinanguluhan ni Mayor Andrea Pink Gutierrez Cagas, nga mao ang atong mayor dinha sa Lupisayna, sa ilang pagsaulog sa ika-97 ka tuig sa pagkalungsod sa Lupisayna. Salamat usab sa presensya sa ato nga Vice Gobernador sa mao nga misa pasalamat didto sa Lupisayna Gymnasium niadtong Hulyo 31 sa mga alas 9:15 sa buntag. Didto si Vice Governor Weng Gutierrez uban usab ni Board Member Donna Iyog. Busa sa tanan nga mga kawani, sa tanan nga mga mitambong, labi na gayud sa mikon-celebrate nga pare si Father Sandy Kumita, ang kura paroko sa Lupisayna, o si Father Elmo Melo, ang kura paroko sa Macalibre Alto, Lupisayna. Natong tanan, ako miingon, atong iampo ang Lupisayna, uswag Lupisayna. Hinaot, ako pong pasalamat sa ato nga mga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Niadtong Agosto 1, sila mihimo sa usa ka recollection agi og pagpangandam sa ilang ika-40 ka tuig nga pagkahimugso usab isip missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Salamat sa inyong commitment ug sa inyong endurance to serve the church. Busa ngadto sa missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross nga gipanguluhan ni Mother Abby Enriquez o sa tanan nga mga counselors sa mao nga missionary sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross. Gahimo sila sa recollection niadtong miaging Sabado, Agosto 1. Unya sa Agosto 2, sa kagahapon Domingo, sila ni sa ulog sa ika-40 ka tuig nga anibersaryo. Busa ngadto sa Missionary Sisters of Our Lady of the Triumph of the Cross, congratulations. O sa hapon niadtong Domingo kagahapon sa alas 3 didto ako sa Pangabuan tungod kay mauman ang installation ni Reverendo Padre Ernest Kulanag, isipag-ong kura paroko sa Birhen sa Calooy Parish, Pangabuan, Tangub City. Kay si Father Loloy Balboyna atuan naman sa Amerika. Busa atong giampo si Father Loloy Balboyna sa iyang maayo nga panglawas sa iyang pagpag-alagad ngadto sab sa Filipino community didto sa Amerika sa Stockton. Busa akong usbon ko, congratulations sa bag-o nga kura sa Pangabuan, sa Birhen sa Calooy Parish, Pangabuan, Tangub City. O
Niini usab nga adlaw sa alas 8:30 mao ang misa sa launching sa 3Ls dinha sa dinha sa Dakbayan sa Tanggob nga gipanguluhan ni Mayor Ben Canama o ni Vice Mayor Tito Dicena. Busa moadto ako humanining pamalandong, moadto ako sa Tanggob City o among ilusad ang programa nga gitawag og 3Ls, Lost, Last, and Least in our society. Ug ang nakanindot niini mao tungod kay lagi ato man nga gilusad ang maong programa, niduyog lamang ako tungod kay ang utok niini mao manggayod si Mayor Ben Canama og si Vice Mayor Tito Dicena og mga konsehalis. Usa sa ilang mga simbolo mao ang pagtanom og kahoy isip paglaom nga ang mga lost, last, and least wala di ay mawala kundili sila mahatagan og paglaom kung ato sila nga tabangan, giyahan aron ang ilang paglakaw mabungahon o magiyahan sila aron ilang maangko na usab ang pagkahawas sa kalisod tungod kay ato mang gitabangan. Igsuon, hinaot unta nga kita mopadayon sa ato nga debosyon kay ang pangaliya sa malingit nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, moabot gayud sa tong kinabuhi kung aduna kitay pagtuo. Busa kita moingon, Ginoo, mal nga Birhen Maria, kami misangpit kanimo o ginaot ang panalangin sa Ginoo sa kanunay moabot sa among kinabuhi ug among gisangpit ang maong panalangin sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon nga magampo ang pagampo gahom aron ato nga mabuntog ang dautan, ayaw wad-a ang pagtuo, ayaw wad-a ang paglaom, panigkamot nga ikaw mupadayon sa imong panaw uban sa imong pagtuo, pagigugma ug paglaom. God bless. Mabuhay tayong lahat. Sa dili pa ko mubiya karong buntaga moadto ako sa Tanggob agi og paglusad launching sa gitawag og 3Ls sa Last, Least, and Lost aron atong mahatagan og paglaom pinaagi usab sa tabang sa gobyerno sa Tanggob City. Karong hapon moadto usab ako sa moadto ako sa parokya sa San Isidro Labrador sa Calamba. Moadto ako unya doon ako'y meeting kay inigpit sa 4 mauman ang Clergy Day sanglit mauman kana ang kapistahan ni Saint John Marie Vianney. Busa among sa ulogon ang Saint John Marie Vianney pinagi sa pagpasalamat halad sa misa ngadto sa Kaluya Shrine nya niguman sa misa mga alas 8 sa buntag ang misa ngadto sa Kaluya Shrine o mudulhog ug moadto kami mga ligo pumigdagat ngadto sa cottage sa kining sa dagat din sa kining Sapang Dalaga. Busa iampo kami o congratulations sa mga kaparian sa kaparian sa Archdiocese sa Osamis sa pagsaulog sa kapistahan ni Saint John Marie Vianney. Padayon kita nga magampo, iampo ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Salamat natong tanan.